Dundun! Dundun! Ipangita ang mama. Sunya na, nagtiusan sa akong dula. Tibusan ni mong dula. Samukan ng bata, oy. Asa yung mama day? Dito ba? Nasuko wala. Uli na kay suko na si mama. Wala ra gani ko diri. Sa may naanang magdula ta. Unsa di ang sugo di ay? Kaigasin ni mong plato kay nilakaw daw ka. Stilan. Hadlok man kasi mong mama. Tingala ang bugo. Ako hadlok ko si mong mama. Mas nagbusumbong ka dito. Ay kumadlok ni mama. Ako? Mahadlok. Kita ba dahil kang hadlok ko si mong mama? Dagan-dagan manggani kag kasabaan ni mama. Dagan-dagan. Kano sa mo kunindagan? Uli na. Apasan manggani kag mama teron. Nana si mama dito. Nagdala ba to kahoy? Unalan jud karon. Uli na ka. Masin pag unsa yang dalon, di ko mahadlok. Naara ko dire. Sige na ko niya. Apason? Unalan jud karon. Impas jud karon. Impas jud karon. Isumbong dito, inadili ko patuo sa iya ha. Basing ingnon panimo siya. Dili day ka mahadlok ni mama. Masuko. Dili! Sumbong ti karon. Uy! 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 Uy!